guys, what's up? It's Angela. Welcome back to my channel. For today's video, another makeup related. Karon kay ang akong gibuhat nga look is perfect for eyeglass wearers. This is what I do lang no sa akong personal nga makeup. Kailangan kong fresh and cute, dili haggard. If you guys know me, dugay na ko nagsigig sulob og eyeglass. So eyeglass wearer gyud si ante. Akong technique lang ni sa pila ka years na ko wearing eyeglass. Mao ni ako mga nakatunan lang. So kalma lang ta kay dili ko pro, dili ko makeup artist or what. By the way, before we start, if you're wondering asan ako napalit ang akong eyeglass, I know it's so cute. I got it from Firmoo.com. Website na siya, online eye optical. Sakto ba? Ship sila worldwide. Syempre, appeal na pud ang Philippines, no? Nasa lay sunglasses, mas daghan ang mga eyeglass. What I like about Firmoo kay pwede siya prescription glasses. So ang kani ako kay wala siya grado kay wala gihapon ko kibaw sa akong updated nga kanang mata. So murag kailangan ako magpa-check up. Hindi dako na akong grado sa mata. So daghan sila style, daghan sila categories, no? Kanang bagay for men and for women lang kanang murag feminine siya og style. Ang ganahan sad nako at no, pwede nimo siya ma-try virtually. Mag-upload ra ka o picture nimo nga naka-straight imong face, wala naka-side view, basta naka-straight imong face nga ma-detect imong eyes. Importante na siya para ma-determine nimo if bagay siya sa imong face shape. Naa sila section nga about sa face shape. Usay bagay na style sa eyeglass para sa imong face. Ako kay round magyug ko, pero I know nga wala gi recommend nga kani round nga glasses ang para nako, pero mao na akong gipili cause I really like this style. It's very nakaka-Korean. Try lang. Dugay na ko ganahan mo palit yung ani nga eyeglass, no? Thank you Firmoo for sending me these glasses. Affordable ra ilang mga eyeglass, no? Ang ilang standard labot na siya sa grado, pero if wala mga upgrade nga merg about sa lens, kabag-on sa frame, syempre na additional payment. Pero if standard lang like prescription glasses, naara siya sa mga $30, and then ang shipping I'm not sure, depende kung asa inyo. Ang pinakabarato nila jud kay $30. If you guys are interested, ako i-link ang ilang website on the description box and you can check them out on Instagram, Facebook. So far so good, ganahan ko sa quality sa ilang glasses gyud. So rate 5 stars. Mao siya ang akong look nga gibuhat. Di bagay jud siya ani nga whole aura. And if you guys wanna know how I did this look, then please keep on watching. Hey, update sa akong now. Hugaw gyapon kay siya. I don't know if pakita ninyo, pero wag gyapon na ayo or na wala ang akong acne marks. And then ano po ni Puli. Clear Skin 2019. And sa tanan nga nag-ingon nga I have clear skin sis now. Yeah, samutan pa itom kay ako eye bags niya. Akong dere sa ilong daghang kay malas akong ilong. It's okay not to be perfect. Bye! Ang ako lang buhaton kay ang simple look. Wala ba daw kibaw? Gagawin ko lang to kasi para beauty guru. Char lang. Sorry if ma-distract mo sa strap sa akong bra, but nga na, babae po. Ganito po ang buhay naming mga babae. Natural ra na nga makita ang strap sa bra cause nagbra pa siya kung di siya makita gihapon. Kung anong pwede if mag-bikini, anong di pwede makita ang strap sa bra nga regular bra. Sakto ba? I have been doing this for 2 weeks siguro. Syempre first kay mag-skincare sa ta. Actually, ni-stop ko og sig butang og ganang skincare products kay ganahan lagi ko nga maghantud sa ma-okay ni akong now, mawala ni akong sagov dere, kanang mga malas-malas rin sa akong ilong, sa akong agtang. Pero if mulakaw ko or if mag-makeup ko, kay maggamit ko ani marryeco nga pyunbaek fresh cream. Like the refreshing feeling of summer forest, the fresh line of pore care helps you to have clear skin with naglisod na sad og litok si Beshi Cake. So substance. Dili ko sure if naa siya'y nabuhat gud sa akong now, pero mao lang niya siya ang akong buhaton para ma-hydrate og ma-moisturize ang akong face. Magbutang ko gamay ra gyud kaayo. Ganahan mo mo-order og mo-try ani kay naara sila available. Actually ko ani siya Korean brand, pero available sila sa Lazada. So ako i-link sa description box if ganahan lang mo. Nice if i-ana jud nimo sa imong skin ang product para mulahos jud siya dito, mulahutay siya sa atong
S-Can. If naa pa kay time, okay ra nga tagtauran sa nimo ang next product para mo absorb siya sa imong skin. Pero if gadali ka, sige go, laban lang. Magdali ta kay wa tay panahon karon, charla. Next product nga ako ibutang sa akong face. Importante jud kayo ang sunscreen kay para ma-protect sa atong face. This is from Althea Korea. Ano siya ang ilang Petal Velvet Sun Away. If curious mo sa mga products nga akong gipanggamit, please check the description box. First time nga akong gigamit ni nga combination, no, kay naganahan jud ko sa outcome. Poreless ko tan-aon and basta hamis kay ko tan-aon. Since sunscreen man siya, ato sa siya i-wait for 5 minutes para mo sink in jud siya, mo absorb jud siya sa akong face. So 5 minutes. Proceed na tayo. Gamit ko og cream foundation. Gamiton ako ang Teencrush Wassup Problem Foun Pact. I really like this. It's also a Korean brand. Nakabuhat ko review ani if you guys want to check out akong mga review sa Teencrush nga brand. Kay ako sa i-link sa description box. Iyang shade di ay no. 02. I think natural beige lang siya. Grabe iyang coverage. Oh, tangtang na siya. Pero syempre i-blend na to. One layer is enough for pod ani. Dili sad siya bugat sa So, mauna ni siya ang first layer. And for my concealer, I'm gonna be using 2 shades. Kay ganahan ko nga combination. Kay more siya makakuan siya good og full coverage. This is from Althea Flawless Creamy Concealer. This is in the shade Honey and I think Vanilla ning usa. Ang sa first layer good kay ang Honey. And then after anak kay magbutang ko gamay aning vanilla nga kuan, lighter shade ni siya. So mo mix siya ba. Uy, sa mga nagkuan diha no sa akong wall clock diri, na siya battery, so mulihok na siya sa mga tanan nakabantay sa akong wall clock kay di magool. It's working na. Next step kay mag-powder ta and dato siya iset. I'm gonna be using the Althea Petal Velvet Powder. So ang kaning Petal Velvet Powder sa Althea Korea na siya 3 shades. Ang usa kay lavender, translucent og natural beige. Gamito na to ang translucent. Di bito jud gumay og makeup or kung unsa ra akong gibuhat sa akong naong nga kana nakatunan through YouTube kay mura pud na akong ipakita. First time po din ako gamiton ning translucent powder kay ang akong namalmal kay ang lavender. Humot siya in fairness. Isat lang na nato siya kadiyot lang kay di man jud ta ingon nga mag-bake karon. Di ba ni ingon ko nga akong nagamit kay ang katong lavender and ang katong lavender nila no kay naa siya flashback. Chupa kay ko atong makeup kay kana lagi naka-ring light and di jud maklaro sa selfie nako and then pag picture na mo nga with flash, oh my god, putian ako nang di madaoy. Move on ta sa atong kilay. For kilay kay syempre akong pangmalakas ang Benefit Ka-Brow Cream Gel Brow in the shade number 3. So akong ginabuhat sa akong kilay kay dili man siya ingon nga forma gid kaayo pero gina-outline lang na. Zoom na lang tabi kay para dili sige ko no. Di mo ba? Since uga naman siya kay dugay na sa dinuon siya no and wala na kay kwarta pang ilis pero magamit gihapon siya. So akong buhaton kay sprayhan ako siya aning MAC Prep and Prime. Usa lang kay gatipid ta. So kuan anak kay pigmented na kayo siya. So outliner sa nako first. Ako rin ito na banaon akong kilay. Dili ko nang katuganing mag-ana-ana pag yun. Dili jud ko ka ng eyebrow master oy. Pero kung papiliun ko no, mas ganahan jud ko mo gamit og eyebrow pencil. In fairness no, in fairness lang gyud. Nagsulog ko og syempre eyeglass nako. Well, sa tanan process ani nga makeup kay wala siya natarog sa ilid sa akong ilong kana ganing makuan siya, mulakra siya. Para sa atong eyeshadow kay simplihan lang natin, isang shade lang gagamitin natin. Wow, nagtagalog na sad ko. Gamit gihapon ko sa Sweet Peach eyeshadow palette from Too Faced. Akong gamiton kay Pure. Dili ra kayo daghag ganap ang atong sa eyes.
And then blend sa edges para walay harsh line. Basta ako, I prefer nga simple lang akong eyeshadow kay murag hatag lang siya ka ng shadow, I guess. Para mura siya na contour, ganun. Duha man kabuk eyeglass akong kung ano no, kani siya ingani nga type and then circle. If kani akong gamiton, kay usahay walay gamit ang akong eyeshadow kay dili jud siya maklaro kay matabunan siya tungod sa iyang pagka-rectangle. TBH no, dili ko hoarder og makeup. Kung sa lang inaan ako kay ganahan kong I like to work with what I have, ganun. With this same shade kay magbutang ta sa atong lower lash line. Siguro mag-add na lang ko sa dark brown. More siya na kong equal na nga eyeliner. Nipis lang siya. Mauna na siya. Optional lang ni siya ang next step kay mauni ang akong ganahan buhaton gyud. If ganahan mo nga mas mupap pa inyong mata, magbutang ko og shimmer. I'm gonna be using the luscious. I like doing this kay makapapap gyud siya sa akong mata. If di mo ganahan magbutag ing ani, pwede man sad mo mag-apply og white eyeliner sa inyong waterline. Pero wala ko'y white eyeliner. Mao man na kasagaran buhaton sa mga artista. Ako nailhan nga kusog kay magbutag white eyeliner na kay si Loisa Andalio. Magbutang ko og highlight. So gamit na ko ning nectar nga shade. If mag-eyeglass ta, syempre naabaya na shadow sa glasses. So sa murag kapoy or haggard tatan-on. Dili na ko malikayan nga dili mag-eyeglass kay dili ko tig contact lens or whatever. Dili ko tig butang og brown eyeliner sa akong waterline, so mag-avoid jud ko ana. Mao na akong ginabuhat lang kay ani magbutang og highlight sa inner tear duct og kanang dire. Oh, di ba? Ni-pop na siya. Ni-pop. For my mascara, I'm gonna be using the Lash Sensational mascara from Maybelline. Kani siya kay waterproof. If dili ka pares na ko nga sige kipat-kipat, sige blink. Blackpink fan siguro siya, or sige siya blink. Char. Pero bitaw, if makabantay mo nga sige kog ka ng blink, anak na siya ko, sige kog kipat-kipat, nakakaon siguro kog pagkaon sa ilaga. Char. Go ahead, if ganahan mo magbutang og mascara sa your lower lashes, then go ahead. Next thing I'm going to do, eyeliner. I'm gonna be using the Chica y Chico, Chica y Chico 1 kill eyeliner. Brown siya, cause ganahan ko brown. Mas natural siya tan-aw. Since nipis man ni siya, igo lang gani siya i-touch, then slide. So, follow lang ko sa shape sa akong eyes. Direct ko sa side mag-start, dili sa tunga. I-wing na to light. Iksakag akong kilay para mo stretch. And then, sa kinalasan, kung mag-start. Ang akong eyeliner magdepende sa mood. Ayan. So, more na siya kung buhaton. Dili na ko siya sumpayan kay mo ni siya akong na-learn from Ma'am Shi Michelle D. Para dili ko na kaayo ingon nga murag insect. Pwede ni mo siya ilahos, pero usahay ganahan ako siya ilahos sa akong mata. Char, anak good. Pero usahay pod nga dili. Diha siya para mas natural siya tan-aon. Since wala ta gibiyayaan og taas nga ilong, mag-contour ta sa atong nose. And disclaimer, di ko kibaw mo contour. I'm still practicing. Please bear with me. Ang akong gamiton sa pag-contour og sa akong ilong kay ang Benefit Hoola Bronzer. Usahay ang eyeglass kay makapadako sa gyug samot sa naong. Karon kay mag-practice nga ako nga magsigi og contour. And syempre atong Temples of Leia. Sobrang nakakabata. For the blush, I'm gonna be using the MAC Powder Blush in the shade Melba Matte. Ang akong gibuhat ato kay pagkuan lang siya. Sa apples of my cheeks. And then ako siya kuan light pa drunk blush. Natural magyapon siya tan-aon oy mas drunk blush na ko siya. Next shit nga akong buhaton kay highlighter, and again walang kamatayang sleek makeup highlighting palette. Ako lang siya i-apply sa high points sa akong face. Diba? From 0 to 1,100 million dollars real quick. Diba tayo mag-lipsticks ako? For my lips, I'm gonna be using the Althea Watercolor Cream Tint in the shade Maroon Cream. And again, walang kamatayang gradient lips. At lang siya ibutang sa tunga. Ayan. To finish the look, atong iset ang atong makeup.
bad idea. Actually, kani siya, toner and mist. This is from Skin&Lab. Pwede sa din siya actually for setting your makeup. Pwede po siya pang skincare. Ikaw na paigo. And mag-ilis ako sa akong kisulob ato na picture para bongga na. So this is the final look and mas ma-appreciate siguro nako if dili mo reflect ang lights ato na pagwan. O diba? Ganda ko te. Oh. So mo ni siya. Pero syempre, kailangan taog lights. Ooh. Too bright. I can't see my haters. Charot lang. Huwag ako haters ay filler. Kailangan ko siya sulubon para kay maumansyod na ang naa sa atong thumbnail. So ato siya suluton pero ato lang siya i-lower gamay kay distracting yun siya. I hope nga naganahan mo. Very fresh, very young. Especially ani nga Goldilocks nga hair. Charot. If you guys know me, di ko tigkulot sa akong hair. Feeling na ako mas muda ko ako now. Pero karon na-appreciate na ako. Nalakas makabagets. That's it for today's video. I hope you guys liked it. If you did, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel if you want more beauty videos. Okay, or K-pop, or kabuang lang nga vid. Subscribe, turn on the notification bell para ma-notify ka whenever I upload videos. Follow me on my social medias, everything at angeladymorales, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye-bye!